Niabot naman dahil ning balayran ako sa kuryente. Pagkadakuha naman sa akong balayran, 2,500. Uy, yung sa may nipagamit ang kuryente nga, pero timang dako, pati ang sa tubig, 550. Mamag yun na, kaya di ka balong mag-ekonomiyaan ng tubig. Kalasan ka, isa nga tayo, tanawa ron, niabot na ang bill. Gadungan para mag yung kuryente o tubig. Guyang ako nga PLDT, di apod. Sao naman ni oy. Lisod man kaayo, wala ko tayo kwartang nabilin. Pait yung kaayo niya. Dahil nang hulam na ako kwarta, wala po ng mayad. Maningil ta, limut-limutan man sad ta. Ako sa lamang hilmo ning akong tinigom ug naa pa hala oy mga silsili naman laman ning nabilin sa ako nga tinigom oy. Dili na ni makaimpatara sa ako mga balayran nga binulan maputlan jud ko kuryente ani. Lain nga binuon sa man nga problema magyuni kaayo oy. Paitan jud kaayo kani mag-abot ang ato mga bil unya wa tay balayad. Maputlan jud ta ani walay hinungdan. Samsa nanawag. Si Marjo. O hello day Marjo. Yes, day. Maayo nga Domingo kanimo, day. Oh, anong gahila ka man? Ha? Nagproblema ko sa mga problema diha. Grabe man imong umbangol daghila. Maraming jud ikamatcha boyfriend. Na kwarta. Na, day. Pareho tagi problema, day. Diha gapinhag ko sa akong mga balayran. Oh, nag-abot na akong bill sa Norico sa PLDT o kaning bill sa tubig, day. Dagko ra gyud kaayo. Oo, kapit naman kaayo ko ron day. Uy, kay ato mga racket, akong kwarta nga nabili di mo sa ako kung hilabtan day. Kay naka-intend man po niya akong pagbalik dito sa laing nasod. Napait yung kaayo. Oo niya. Ha? Si Harold? O nga naman. Dako siya nahulam dyan mo. O niya, imong gipaninglan. Di rin mo kontak, i-block ka. Alam, maunag yun na ron, day. Oo. Pati si Ayanin ang hulam po ni mo pilamansad. 10,000? Kada ko ba nga kantidad nga nung isalib man po ka? Ay, maugo na, day, kay suod man po niya higala. Sa ta kaingon nga, di ta magpahulam. Kaingon sa tang dalo. Oo. Gasaligaw, nakalarga, naharuhay, di na kabalong mutabang sa ato ising katao niya. Mauna ni ron, kita na naipit sa sitwasyon. Isus ko, nga nung wala makanagtugan sa ako. Naday, pariho ko ang nahitabo na to, day, kay... Oo, sus ko, dako rabyo ka ang kantidad po din ako, day. Oo. Kato dito pa ko sa Japan 3rd floor, nang hulam na ako na si Jerlyn og 30,000. Oo, kaya usa di ang problema. Inamingon siya na ako nga, bayran ko niya sa katapusan. Saad, day, katapusan ng mundo na, guyang buti pasabot, day. Nahangtod karon. Wala agad mi data, miss kagamay. Oo. Naningil sad ko ni atong ni aking simana. Wala man day ko eh. Oo, maayo ba ang ako pagkahangyo. Nasuko man hinuon day. Oo. Aging nan mangani ko day nga. Kaya namugos ba day ko ni maghulam. Wala. Kagrabe day as in. Kita na rin maikog. Kita pag-iutangan. Kita na rin maikog maningil. Grabe masuko day. Uy. Oo, mura magsilabay ng inahanglan lang ba? O sinabi mo pa, day, sinabi mo pa. May panitulan kong Josepa, da. Warningan na lang kong Josepa nga. Ayaw pataka na ng mga tawuha kay una ilang mga style. Ano sa plano? Pablatir. Na, day. Misag imo ni pablatir, day. Pag abot dito, day, husayon ng yapon mo, day. Yamingo na dito, day nga. Di man nato mapugos kung pilay iyang kaya nga mabayad. Oo. Oh. Ikatawa na lang nato ni day. Oo. Dili magkakaingon nga kung 10,000 ang iyang utang pag-abot dito ariglohon. Oo, insakto nga 10,000. Bingon na dito day nga di man nato mapugos kung unsa nang iyang makayang mabayad hangtod makaimpas siya. Unya, kinahanan nato ng kwarta. Anak, uy. Alagi, uy. Saon man ni Marjo. Nawasan ko ikapahulam gud nimo, day. Kay dibidindo sad ko sus nabuol pagani ko day okay. Kani ako bang napalit ba katong dito ko sa Japan 3rd floor? Kat akong ipanghinambog ni mga necklace o kaning arios nako nga gold pati ning akong alahas sa kamot. Sus ko day, gold plated man di ay day. Pag adto nako dito pagpatimbang nako day giingnan man ko day nga walay value kay gold plated. Sus na scam man ko day. Oy, it's a prank man ko di ay. Oo, nabudol-budol ko day. Pero kuan ko rin sa akong tinigom day. Di masad kaigo niya ako tinigom kay puro masad sinsilyo.
Ano lagi na dayo kani atong sobra kabuutan ba kani atong salig-salig. Mao na ni ron kita na hinuoy na pornada na nga dibidindo na hinuon ta aning duha. Oo man ayaw jud salig-salig day. Lesson learned na ginato ni day. Wala na ko day. Oo. Wala na ko nagpa-blatter-blatter day. Kaya nahibalo na ko kung sa'y mahitabo. Oo, sa una, mag-post-post ko sa Facebook, sus, kaya kita man po na makasuhan day kung atong pakaulawan. Mabali mo po na istorya. Manday kita mo'y, oo, manday atong katungod mo'y giyatakan. Kita na hinuoy posibleng mapriso. Tinuod gyud day as in ako. Gakatawa ko diri day pero munas-munas na akong gimati day kay nao gaabot ko ni ako mga bill. Sao man ako ni ron. Mao laging di gyud ta magsalig-salig day. Oo. Ato sa jung ipang double check ning atong pahulamon og kwarta. Para masayo tagon sa ilang mga kalakis kinabuhi, kasaligan ba o dili. Buda ni mabiktima ta day unya. May untag laing tawo. O kadili dulot sa atong kasing-kasing no. Kana pa yung mga suod yun as in atong i-consider yun nga as friends. Quote unquote as friends. Manungay man sa day-day no. Mo lagi na no. Sa panahon nga sila may nahanglan sa atong kabuutan ando-ando lang pud ta. Ay di man sad sa ingon day oy. O dili man nato ikadinado ang atong grasya. O ngano idinalo man nato kung natay extra. Oo, kung makatabang ta mo tabang ta. Pero unta pud no maghuna-huna pud sila nga obligasyon nila ang mubayad. Oo, di na sila kinahanglan sa tinuod lang, di na sila kinahanglan nga paninglon. Oo, no need na sila na i-remind. Kay the moment sila nihulam sa mga kantidad, ni saad biya pud sila day, ni hatag biya pud sila bulan, nga ilang bayran, impasan. Nga naunsa naman ni ron, nga kita man hinuon nga impas aning lakawa. Maulagi. O ako pong tambag ni mo, Marjo, ayaw na sige post-post anang Facebook. Oo. Oo, labi na ito imong gibuhat ni imong gipanganlan. Ayaw gyud day. May gali kay na delete dayon nimo. Ako rin unang nakabasa. Oo day. Kuyaw to day. Kuyaw ug mabalik ka day. O mabalik ka. Ikaw na hinung ilang kasuhan, na ikaw na hinung makabayad. Manday sila ng utangan. Unsa? Ibaligyan na lang nako ng manok nga gatingog diha. Mga bata pa man na day oy. Di man na mahalin og mil-mil. Malagi oy. Manang ikaw, kung dili kay suod or suod man gani, dahil mangumusta kay kalagmitan ra bagod ana nila. Ningon nga, kumusta? Nya matingala lang ka ni kalitag pagumusta. Okay mo di ay na mga tuyo, dautan og tuyo. O di karon. Kita mo na alakansi. Ang nakapait pag yuday. Oo, ako tong last time na ako day gidaot ko day. Oo, ako gihimong dautan. Kita pa ni pahulam, kita pa ni himong dautan. Pagkapaita na lang yun, no? Oo. Pero wala na ako gipadako day oy. Ni-attempt ko og paningil kausa ka duha ka tuig kaupat wala na gyud day. Nihangad na lang ko sa kahitas anday. Niyo na lang ko nga kung mobayad maayo. Kung dili maayo pod. Ilimos na lang to. Eh kinamidya lang oy. O wala na ko day kay na stress ko day. Na stress ko. Oo basta lesson learned na nato ning duha nga dili ta magpataka o pahulam labi na gyud sa mga tawo nga dili nato kaila kaayo ug makaila manggali ato sa pag i-double check kung unsa ilang kapasidad, unsa ilang kalaki pamaagi kung manghulam sila kwarta ila ba ng modus or naanad na sila ingon ana nga pamaagi nga manghulam dayong di mo bayad. Oo. Oo. Dakong kawalan na sa ato aday. Ilabi na karon nga dili maayo ang dalagan sa atong pagpanarbaho. Malaking kawalan day, uy. Rosag din na lang. O ampo na lang tang duha day nga makapangita tag pamaagi. O makita tag paagi na masulbad ni atong problema. O yan kabalaka. Oo. Lagi, uy. Nya pasensya kay Marjo. Pasensya kay wa mo kay mapahulam nimo kay apiki pug kaayo ko day, uy. Ipit pug kaayo sa man ako mga builder, uy. Oo. Basta pwede na akong makaloan. Oo, i-reloan na lang nako to day to akong DCCO day. Basta hindi ay pwede na. Oo. Sus nino. Kita'y gapautang. Kita na hinuoy mautangan ani. Nabali na. O nahala sige. Oo, basta makita lang kag pamaagi nga masulbad imong problema. Ako pud ani. Mangita ra pong paagi nga masulbad akong problema. O sige Marjo.
Oo, basta. Basta amping kanunay. O basta ayo nagsalig dayon. Nahala sige. O i-update na lang kung unsay mga latest. Basig makakaplag ra pud niya diri, share lang tang duha. Sige. Nahala sige, babay na. Oo, sige, ayo, bye-bye. Bye-bye, Jo, bye-bye.